Sa dihang una kita nakita sa akong mga mata. Daw sama ka sa usa ka diwata nga giniwa ko dama. Sa akong mga damgo sa kanunay anaa ka. Sa patag adlaw ako malipayon, din ikaw naghatag kanako og inspirasyon. Kahiladman kanunay ikaw akong gihandom, nga unta sa imong gugma aduna ako ipaglaw. Bisan tuod wala ko pa masulti, ang akong gugma diha kanimo gibati. Kung daw kita na kayang imong pahiyom tamis gayod sudunga. Di na ko puno og paglaom nga ikaw akong maangkon. Buhaton ko ang tanan nga malipay ka lang. Sa mga butang nga kini naghatag og timaan. Sa akong gugma kanimo hangtod sa kahangturan. Og way laing makababag kundi ang kamatayon lamang. Ikaw sama sa usa ka bituon. Nagkahayag niini gusto kong kabuton. Aron ipamatuod ko nga wa ko nagpakaaron ingnon. Ingon sa gibati ko kanimo bug-os o mapaubsan. Lisod tuod ang kunon ang imong gugma. Para ko way pagduda nga maangkon ka. Kay way nasayod bisan kinsa. Kasi bathala lang ang nasayod kung unsa ang tinuod nga gugma. Mapapangako sa'yo hanggang sa pagtanda aalalay sa'yo.